Usa ka freeze order ang gipagawas sa Court of Appeals kagahapon, Agosto 7, nga nagmando sa Anti-money Laundering Council kon amlc nga i-freeze ang bank accounts, propiedad ug uban pang kabtangan sa pugante nga si Apollo Quiboloy ug siyang panini kakauban. Ang freeze order gipirmahan ni Associate Justice Gabriel Rubiñol, kuyog ni Associate Justice Ramon Batod Jr. ug Associate Justice May Charlene Hernandez Azura. Ang korte nag-ingon, gihimo kini aron mapuggan ang posibilidad nga mahilabtan ang pondo sa bank accounts o mga propiedad ug dili kani matibangan sulod sa 20 ka adlaw. Unsa ang freeze order ubos sa Republic Act 9160 o ang Anti-money Laundering Act of 2001. Ang freeze order usa ka talagsaong kamanduan nga gi-issue sa Court of Appeals aron mapuggan ang pagwagtang, pagtangtang o paglabay sa mga kabtangan nga gisuspitsahan kung asa kini gikuha o dunay kalabutan sa mga trabaho nga supak sa balaod ubos sa Section 3 sa RA 9160. Ang nag-unang tumong sa freeze order mao ang temporaryong pagpreserbar sa mga instrumento, kwarta, kabtangan nga bisan unsang paagi nga may kalabutan sa usa ka supak sa balaod. So matotal, gipugngan sa gobyerno pinaagi sa amlc ang tag-iya nga makabaligya, makadispatsar sa iyang kabtangan ug posibleng mo resulta kini sa civil forfeiture proceedings o paggukod sa tag-iya. Ang freeze order bulungtad sa 20 lang kaadlaw apan pwede kining lugwayan sa korte. Base sa order sa Court of Appeals, pugngan ang mga bank accounts, mga kabtangan, mga sakyanan ni Quiboloy ug sa iyang uban nga mga kauban nga anaa sa listahan sa amlc. Susamang freeze order ang gipagawas sa mga individual nga nakapalibot kang Apollo Quiboloy. Subay sa gipagawas sa Court of Appeals, dunay mga deposito nga kwarta sa halos tanang bangko ang televangelist nga si Quiboloy ug ang mga tagasunod niini. Ang pagpugong sa mga bank accounts ug propiedad ni Quiboloy ug sa iyang mga kauban dunay dakong epekto sa mga operasyon sa institusyon nga gipanag-iyahan ni Quiboloy ug sa Kingdom of Jesus Christ. Luyo ni ining tanan, dili mohatag sa iyang legal nga komento si Attorney Israeli Tuturion, ang abogado ni Quiboloy ug abogado sa Kingdom of Jesus Christ. The KoJC does not want to speculate as to what is the order all about because it never had any hint nor inkling about it beforehand. Hence, it is withholding any comment or comments about the matter until and after it receives an official copy of the order and the petition, including its attachments which presumably caused the issuance of such order. No comment po as of the moment because we really do not know anything about it prior to the issuance of the order. Ang padayon nga paggukod sa estado kang Quiboloy nakapatandog sa komunidad dinhi sa dakbayan sa Davao samtang nagdagan ang mga adlaw nagkalalum ang mga panghitabo nga anaa na nagtuyok sa kang Quiboloy. Daghan ang nangutana kanus-ab pa maundang kining mga kasikas ug mga legal nga kontrobersiya nga nakaapekto na sa habagang duot sa katawhan dinhi sa Davao Region. Edith Kaduay, Newsline Philippines. Stay safe.